Hello guys, maayong buntag ninyong tanan. Ako na po ni Season Burst. Mo ni atong daily routine guys. Kada adlaw mangita og unsay sa danon. Ibasa na pag isang tail, magbasa-basa na po na yung nag-drive. Napo kayo tinila. Ug wala. Tamarong na lang. Tamarong. Pamalit mo na lukot ka. Oh. Atong pilawon. Ito sa amin guys. Kita na po ta sa mga kuhan. Merkado. Wala yung kapaignan guys. Merkado. Kada buntag. Grabing kasi gagawan gabi ug hangin na ang saging dari na tumba. Tumbag saging. Dihidlaw na lagi sa mamag isda. Dihidlaw nag-isda kaya palitag isda di man mukaon. Ingon man nga kuhan karon siya na yung sitar nga mukaon isda. Kaya og ato ang lutuan, palitan nato di man mukaon, wato na laman nga siya musitar. Kanang kagustuhan siya niya nga mukaon ba. Natang dagat about lamas gihapon. Pero di na kaadyo. Nipis ang dagat pa doong munas. Helmet kami. Nag-helmet. Hey, akong may mura si Jaguan nga murag mga oud ba? Si tawag dito? Si tawag dito, lukot. Kaya tamangutan na, dagang palija oh. Lako lamas gihapon. Way lukot. Burot-burot po 200. Nay tamarong mo. Kapalit na may kuhan guys isda. Para mo ang gipalit. Galunggong. Grabe ang isda. Arang mga kamahal. Pinpanudyo manggod. Ang mahal. Ngita mi dari kuhan. Parlan ko nga puti. Ug kamuti. Nung sa mukha uno ka ng saging kay mga pres sa gidang kutuk-kutuk. 15 ang 1/4. 60 ang kilo. 660 ang kilo. Puti man tong ijang gisugo kay ang violet kuno balo unsay nakalainan sa violet ug puti. Gahi ang violet. Gahi ang violet. Ang puti. Okay ra mamili. Sa kilo na wa. Violet na dai. Ay violet ni. Wala yung puti de. Ning atras na Mrs. Violet, di na ko napod Violet. Pili, namili mga jitag guwapa. Kana rang hamis-hamis. Hamis. Tay lalong diyan. Di ba kamo mamili pud mo hamis? Di mo ganang di hamis. Ana ga jud mo sa hamis. Basig 2 ka kilo na na. Ha? Pala. Wala po gamay pa mong gudo. Gamay ka bisa. Ang ba ray na puno. Wala po mong gudo sa sulod tay lalong. Nalipong kung dinukot-dukot. Sakto gid ba ay? Sakto. Sobra gamay. Guys, nakapalit na ni. Kasi kulang lang. Sa pekuwang diha.
Hindi ta magutan. Magutom mo lagi ko. Ato na lang sari-sari nga. Iniwa na, butangan na tagkamungay. Nadiha o. Pila ni te? Isa lang. Pag isa, 20. Nidahan ditong kamunggay o. Isa rate. Karon pa nagihiwa. Ipo na lang dari aron mo ikas na plastic. Biko bit. Kamunggay te. Ah, pila man. Jis. Ah. Names kamunggay o. Grabe pang ka-presko ar pang ka-green. Bago pangharbi sa kamunggay. Ah? Ako rin magbitbit ba? Dauwan na po. Sus, pangita. Wait, sabi mo. Kada lagi kagalon. Mas ito sabi na kan papa. Maligsik na po. Basag naguwan guys. Way klaro kasi di muwaan ani. Mas kaning landat na to kanina abi na. Higit na kaning gawas na gadlaw. Basta. Karon naguwan na. Aligo na suwas oras. Ay, masilungan. Ang nagkaara magigluga sa uwan. Piti. Dahil siyang tataod, malamdag na po ni sila. Pakita na po adlaw gamay, hindi na tataod, muuwan na po. Maria. Muuwan na. Binadyer akong lingkod, ako nilaki kay. Hanggang kanina kay ikot man. Wala ilis-ilis. Pagtuok, mura pwede nga itong merkado. Da, iba po'y partihan na ng merkado. Lagi hapon sa mga rin, lagi hapon na si Queen. Trip mi dari sa kuwan guys, gasolinahan kay. Namalit mi kuwan, gasolina dia. Ulan. Sampai laguan. Manilong tadani, samot tadani kautuhan. Maligo bitaw tayo, nagawag pamahaw. So, na naman tasuwan. Kaya magpahuwat patag matuwa. Nagnilakir ako kay maglisod ko ka nang magbinadyo ako mahanad. Mura kong mahagkong ba? Ah. Kaya mo kung sanina kay Piot. Pero nagsapaw may naupukuan cycling. Pulpahan ko magbinaji. Mura ko kahagkungan. Piguan guys, tanawag at ang COVID. Oh, grabing kapon. Aglaga nagpanahon karon guys, grabe. Nakagabi, mukalit lang magunos. Duha na kagabi nga sige lang makangin-hangin. Makamping tang tanan guys. Kamang tanan guys, amping mo. Yang panahon nato karon naglago na. Oh, grabing tugnawa kakarod nagang suwang. Nagajud miss bye guys. Grabe guwan, oy, patawad. Hindi mo pamalit. Karnan, kamunggay, kamuti. Huwag ka rin mo yung mga sidanan karon. Gisda. Naragay mong skyflix na sa isinta ni.
Ato sa niluan ni Kwan guys isda. Aw dami ko nataranta na pug ka. Yung basa guys. Nakuha man ko nabasa ka nagpasalikod mo ko ni jawa nabasa kang sanina. Naputan ni guys dayon napritong isda. Radyo kang kaiyat ning koy. Tayo nun sa natong init niya itong kuan guys kay tayo nun sa natong init guys kay bugno ng panahon. Pero parisi gansil. Naman sa rin ang bugas. Kaya pa sa malusong yung kamunggay. Hindi na ko ihurot kidagan kayo. Kano sa mga mature ma, pero mo yung practice. Katawa. Pwede yung practice na kano sa mga mature di ay. Yung pangandaman mo gini mo. Wala kalagi mahal. Pero na natin ginginib kugma. Hindi yung kagmahal-mahal diya. Sumbong di ka na di na daw. Ay sabahan mo diha. Kung mahal mo, hala, sige. Gana guys, nalimpyo na katang isda guys. Jawa na tang tangig bihod, kay ganahan ko na ni bihod. Ingam sa tapuan guys, init. Tatag biskwit, dugay-dugay na po ko ng kang biskwit ma. Na mainit na ka ma? Katong yatagan ka na kung ano naman. Wa pa din mo yun na. Apa? Mo na karon. Abay na yatag nimo. Nakaw pa man may. Simple lang tayo mga kwan sa mga pagtigulang na isa. Kaya na lang ba? Pakuya-kuya-kuy. Pakuha na lang ba? Parang hindi ko gusto ma-stress akong mama kay may stress po ko. Ano bang may mga problema sa amod na sa mga kuwan. Na ba pakuan na ba kanin? Chill lang kumbaga. Mama kay stress ni mama kasi mama always happy man na. Di ba di ko gusto ma-stress? Bisa kinsang anak di dyan gusto ma-stress ang nanay. Kaya ma-stress ang nanay, ma-stress po ang anak. Pag happy ang inahan, happy ang tanan. Punta na yung mukha. Init. Mainit ka ng Majarok ba na ni mo nga kainit? Di ko kunay jarok la. Ay, jarok. Ay, jarok. Ito na mispay ka sa buhan guys. Sa masaling limpiyuhon kay para inagkaluto. Dito na pamahaw. Transfer to kuan Sikan Kitchen. Mga tangin naling guys, nisiga na. Kusog ni maniga guys, kay kuan ba dyan ni si tabla. Mga salin-salin sa taas ba? Nag-adyo mi. Dilab na. Dati ang kaha. Muna kaha pangabuhan. Dugay na kadyo ng kaha mantika guys. Unahan na ito ang pritog isda kay agad ang utan, subakan na ito isda. Init na gatungkan guys. Mantika, kada ni inulag yan ang isda. Guys, natakang na. Grabe ang kanang kuan aso. Grabe dyan ni daning magluto ta daning kusina kay daghan kagong drama. Hilak-hilak ta. Murag gibuga guyab. Hilak-hilak. Hindi ay hilak-hilak ra day sa aso. Nana guys. Happy birthday day ni Baby Lixian. Happy birthday baby. Ay naotra ko nga magkabalikan naging muhang mamag papa. Pero maliitay ka kay bawod ko. Okay. Makaibaw dyan ko guys na happy si Lixie pag makaiba nagijahang mamagpapa. Sakit laman palandungon nga. Nagkaya nga nagijahang mamagpapa karon.
Munang so ako'y lain pangamuyo sa Ginoo nga magkabalikan ra sila kay kitang tao di mga dita perfect makahimo mga dita ka ng kuan sa jeep ano na laman ba o kanang kahimtang sa kananay bata nga di siya mo broken family kay loy ba dyan ng broken family dali broken family mara na yan din ampot Ginoo guys nga magkabalikan sila kay luoy ba para na naman ng tapakuan ba bata kay ba ako na ibibilik siyan mao dyan may ijahang pangandoy na magkabalikan na ijahang mamagpapa kay lahira gajid kaadyo ag naong ni bibi o magkauban silang tulok mapil na nga gijang kuan ba kalipay ang saon man gajid na mga nga na nga di magkasinabot magampor ako kung nga magkasinabot sila balik manong balik ang ilahang mga pagsasama magpinasayloay na laman naon na laman ang kanang kuan kaimtang sa ilahang anak pero wapo tayo mahimo guys subon sa desisyon ni Aisa si Aisa rapoy nakaibaw sa iyang mga desisyon pero para na gusto dyan na nga magkabalikan sila kaya naluoy ko ni bibilik si Ann maluoy ko ba maglantaw nga ka nang magkabanding sila nga makita na si Jahang itsura nga aragya dyan ni Jang Lipadya nga magkauban ng Jahang mamagpapa nagkaukaw na po ko guys kay uwan sige lang mag-uwan dari ara nang kahumot ka agang kuan pinirito ni mahunahan na ng balihon ron na guys naluto na gatong kuan guys piniritong galunggong bukan kaduganin guys ha sige lang magunos inuo ko mamauta guys mga anam yaga mangutan o pamaluto kag ipang kutasan na Inya na pag-uod kayo. Hindi na po totoo. nasugba ko gisa kabuo kaya hang ipakaw ni mama mas mama ganahi halag hangin pagliton Gabi mo ko sa kigangin mga alas. Signal, bilang naman ka, signal number 3. bisag bagyo sige gyapon pang-gym gyapon gym bisag bagyo Bayad man, sayang. nabutan mo bagyo daan Bayad ang bagyan, basta ka Jim. normal mo sayang lang na yung pag-exercise mapuspusan mo diyan mga truso mang lupay Diya, murag wala na kataak sa gym. ano sama? Murag wala na kataak. Saan ka taak? Yung taak? tawa lang magpamahawag agutan na bilin Ay, tabay. Sige lang, unya na po ito. Awa, napag yun ikitchat ng isda ba? Ha? Hindi na ikitchat, diluod. Dili. Alam na. Kayo mo, kayo padlasa sa Ang iyang tabang, parat. parad. Ang tamis, parat. Diba? aslim Oh, priya tong kuhan. Gitagaan na siya katong katong taba. Hindi ka na. Paslum ko no, pretty man tamis agad. Muna nang nakaiba na siya. Muna magtip ka nagkatiguang kukutan. medyo may nga napod mo malay ni yung panglasa Nagpadalar na siya yung hunahunay. Na, sige, panginaway ako sa una. Sige, ginaway ni Papa nimo. Karon ako na po ikaduha. Sige, yun. Law sa sibunga, umato sa kuandong. Law sa sibunga. Umato ka sa karkar ang kuan. malabay ng talante Dili pa kalabay. Dili pa kalabay. nakalabay oy Asam sa agad ay? Hindi ko nang maloy. Ayan. Anong nagkagid ay? Asa ka ni? Muad taglindogon ba? makalabay man talante Labay ko. Paglabay bago. Asa ni sa agad? Gidaman na rin siya bay. Ayaw na niya palakwag siya kung sa kaya di niya na makauli. Priya tong mga ni kuan ba? Sudsud na ang kural kay mo uli ko na siya. Luwi laman to. Pati ko lang dito ba? Pag namatay. Asa man ka na, bisag na agoy git sa unahan, nilusot sa kural, muli ko. Luwi to, may nga na yung madugay, mura gidagatan ninyo. Mo alahaw si tagkarkar doon. Ay, di jay? Adi dito mo. Asam taday? Asam taday? Putog.
Katawa. Ngutan ako asa sa kutob. Ato ang katagindog. Nga mukha mo kita chowking. Nya sa ang chowking. Oh, mukha ang ito. Oo. Hindi na sabot na karon ginakalimot mo diya. Patay tayo ni. Kaya ron, ang tuhod maunat dili makuko. Oh, makukuman kung sige o kuan. Lingkod dili paglako-lakaw. Tingnan, hindi mo ka mag-exercise. Ay, palakar man. Tanaw sabi tiguang na siya iyang baba kay active ba kayo kay Marquis ang gol. Sige niya, exercise siya baba. Alam mo, tiguang na siya pero iyang baba active ba kayo mga ala. Mundisig panawag sa muna Bahala mo ha. Mundi ni exercise din niya yung baba. Nakapanapong mas mama. Mundi ni exercise niya yung baba dahil. Kayo pero hinay na manglakaw. Pero active pa kay baba. Amo ni, kuhan nga, bahala na ng tudon sa diya. Basta di lang mo hinay ang baba. Basta di lang mo hinay ng baba, bahala na ng tuhod. Gagay? Kalan. Klaro na. Karon- Takagay taba ang suti. Alang-alang magdikit ang tingin. Lang yun nagtuod basta baba. Mundi na siya sig panawag sig pag video call kay diha din siya mag-exercise. Pero inapainit dito ma pa-exercise. Sipunon ko pero ang baba active kayo. Alang-alang, tabi man ang puwang. Ang tabi magani ka ng amang. Nabaya mo. Nabaya mo tabi. Ha? Di na siya paludan. Ay pag-load sa hirap kang load. Kana yung i-load niyo tagpila ka load pa na nimo load busog pa ka. May payato na to permis sa Jollibee. Sige piso. Sige na din. Siguro na gasolina bagta. Bagta para ta sa gawal. Di mato ra man dali mo ko. Wa sa mga namukaon. Magtak kong ratas. Luya food. Magtak kong ratas gawas gasolina na na. Di ba niya-